Di pa magnuan katong mga traffic enforcers nga ana sa mga intersection labi na katong walay traffic light di normalo nga gimaneho sa mga traffic enforcers ang panaba pagpaagi sa mga sakyanan kadi mo kumpiyansa niining kainit sa panahon pagpanihil rito ang hepe at traffic enforcement agency of Mandawi nga gitubutan nilong sila nga magpalandong o maglikay sa ilben ka init sa adlaw kanina na sila sa tunga sa kadalanan so na doon ay gipabawon pa doon gipadala sila og mga tumbler og uban pa nga mga makatagbaw sila nga kahaw puno galing sila nagakinhanglan og tubig ikinisab ang ipahimangno ngadto sa kapulisan kadaghayan sa Mandawi matupan ni Police Lieutenant Colonel Marcel Villaro at ibaba diya sa Mandawi City Police Office nga ang kapulisan nga naghapon mabisino sa kadalanan ay bukod yan sa ini posible nga hit stroke. Ako si Norman Mendoza sa GMS for Radio Cebu, Manila, totoo.